Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios, amen. Hallelujah. O karong gabi o ng mga igsoon, mo na pud ni ang higayon alang kanato nga kita magtuon sa pulong sa Dios o panahon nato nga ang atong espirituhan nga kinabuhi ato na sang pagkaunon og pulong nga gikan sa atong buhi nga Dios aron sa kanunay mahimo tang mulambo, mahimo tang madaugon ug magmalipayon sama sa gi-share nako atong last Wednesday nga kung sa kanunay ta nagapamati sa pulong sa Dios, mapun-an ang mga kakulangon sa atong pagtuo dinhi sa atong mga kinabuhi man ang pulong way atong gikinahanglan aron ang atong pagtuo mas modako pa, mas motubo pa, mas mulambo pa o mas makabarog ka pa nga lig-on o mulako tayo sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. O before ta magtuon sa pulong sa Dios, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Sa makausap ang mga igsoon, tuuhin na ninyo kaya dako kayo nagkahimuan sa inyong mga kinabuhi o mahimo na inyong gabay sa inyong pag-alagad sa atong buhi nga Dios nga nagapaabot ta sa iya hangtod sa iyang pagpalit. Amen. O di ta magalangan igsoon ato ta sa pagtuon sa pulong sa Dios o ang ato ang foundation text karong gabi una atong pagkakuhaon diha sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 ug sa bersikulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon. Yan siya. Ang tao nga nagahigugma, mapailubon. Maayo sa iyang isikatao, dili masinahon, dili hambugiro o garboso. Verse 6. Yan siya. Dili malipay sa dautan, kundili sa matarong. Magampo ta sa pulong mga igsoon. Amahan na mga langit ng salamat God ni ining matahong maggabion nga imong gihatag alang kanamo ang gabi sa kahigayunan nga kami makakaton usab sa imong mga pulong, makaselebrate, makadahay kanha kanimo makaselebrate sa imong gibuhat dito sa Cross sa Calvario. O salamat amahan karong gabi na among isalig among ikomitar nga kanimo ang tanan. Ilabi na ang pulong nga among pagatun-an, Holy Spirit amo kang gina-acknowledge, ikaw ang magapasabot, ikaw ang magapataliwala sa matag usa kanamo even sa mga nagapamati karong gabi na sa imong mga pulong. Ug salamat amahan sa imong pagpamuhat amo kang gipasidunggan, gipasalamatan sa mga butang nga gibuhat sa among kinabuhi. In Jesus mighty name we pray. Amen. O amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, ato ning tun-an ang pulong sa Dios o ato ang tema nga nagaingon atong istoryahon karon is kining ginaingon nga ang tinuod nga paghigugma naglikay kanato sa pagpakasala. Okay. Kung imong tan-awon sa ato ang foundation text nga atong gibasa karon igsoon, ay siya ang tawo nga nahigugma mapailubon, maayo sa iyang isikatao, dili masinahon, dili hambugiro o garboso. Ang tinuod nga gugma igsoon, ingon ani ang mga makita sa iyang kinabuhi, dili malipay sa dautan kundili sa matarong. Okay. Ang makita kining tanan igsoon nga mga hiyas sa kinabuhi, makita lang nimo diha kang Kristo. Makita nimo nga kining tanan nga mga kwalifikasyon makita lamang sa kinabuhi ni Kristo samtang naa pa siya ni kalibutan o samtang naa na siya karon dito sa trono sa atong buhi nga Dios. Okay. Kanang tanan gibuhat na ni Kristo. Kitang tanan lisod magid sa ato ang paghigugma, di ba? Last Sunday ako ang gitapik ang gugma gihapon, ang mahitungod sa gugma. Apan gusto na ko i-continue tungod kay naibot paabot ang Dios nga ni sa ato akaron. O nasayod ko nga ang gugma
mao ni ang mahimo natong susi, mao ni ang maghatag sa ato ang kusog sa pagbuhat nato sa mga butang nga ay labi na sa mga buluhaton para sa tong buhing a Dios, mga ministries, tanang buluhaton, mao ni ang maghatag sa ato ang kusog aron kita makalahutay, makapadayon sa pagpangalagad sa tong buhing a Dios, sa pagbuhat sa mga buluhaton, sa pag-adto sa mga Bible studies, tanang buluhaton sa ministry, sa mga pag-ampo sa mga masakiton, sa pagtabang sa uban. Kini ang susi nato igsoon kung imong tan-awon nga mahimo tang maayo ngadto sa ato isig katao. Kung imong tan-awon sa Apostol Pablo kanunay gina siyang nagadasi kanato nga maghigugma ay ta. Kay nga naman kung unsa ang atong Dios, kung unsa siya ka mahigugmaan, mo reflect na sa ato ug diri sa sa kalibutan igsoon, diri sa tong pag-alagad nga sa atong buhing nga Dios nga nagapaabot tayo sa iyang pagbalik, adunay tay obligasyon. Okay, ingin imong katapad o kinsa imong kauban di aron naa kay obligasyon. Unsa man akong obligasyon, pastor? Abi na ko naanak ko sa grasya, wala na ko'y obligasyon. Okay, ang usa ka butang nga igsoon nga imong obligasyon sa imong kinabuhi is makita nato diha sa Roma 13 bersikulo 8. Ang pulong sa Dios nagaingon siya dito, kinahanglan dili ka mo magpabilin nga utangan kang bisan kinsa. Ingon siya, dili daw ta magpabilin nga utangan ni bisan kinsa. Unsa man utang sa kasi may kag nakautang kag cash kay sister so and so or kay brother so and so, then mayon ka nga dapat mo bayan, yes, tinuod na siya, pero dili ka na ang buot ipasabot sa giingon ni Apostol Pablo diha sa Roma, sa Roma igsoon. And siya kining utang nga atong obligasyon is kining ginaingon nga utang nga mao ang paghigugmaay sa usag usa. Okay? Kung imong tan-awon dinha, makita nimo nga ang atong obligasyon ngadto sa uban, kung imong basahon, makita nato nga ang paghigugmaay is usa nato ka utang ngadto sa atong isig katao nga atong balusan. Kaysa diha nga kung makautang ka, kinahanglan man gid ka nga mobayad. Okay, kung wala man gid ta siguro nakautang og gugma no, pero ingon ang pulong sa Ginoo nga himuon na to nga batasan. Aysa, kinahanglan dili ka magpabilin nga utangan kang bisan kinsa. Gawas lang sa utang nga mao ang paghigugma sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katao, kung imo tan-awon igsoon, nakatuman sa kasuguan. Kay ang paghigugma igsoon, maunay susi, maunay punto sa kinabuhi. Diba, nagaingon mo kita diri nga, wala ta nagsalig sa pagtuman sa kasuguan aron mahimo tang matarong. Pero, sa atong kinabuhi, kung wala kay gugma, wala kay Kristo, wala ang grasya ni Kristo, wala si Kristo sa imong kinabuhi, imposible kaayo nga mabuhat nimo ang pagsunod sa maong mga kasuguan. Apan ang sikreto igsoon, ang kalibutan karon ay ilang ginabuhat is sila ang naningkamot sa pagsunod kung unsa ang mga kasuguan sa balaod. Apan ang gusto sa Ginoo igsoon nga mo focus lang ka sa iya ha. Imo lang i-apply ang ginaingon diha nga paghigugmaay tungod kay nakita sa Dios nga ang gugma maoy susi sa tanan para matuman nimo kung unsa ang mga kasuguan sa Dios. Pero matuman man nimo. Tungod kay kini ang kanabang kung adunay kay paghigugma sa imong katao, sama sa tong gibasa sa to ang first nga foundation text kay ganina, makita nimo dito nga dili masuko. Maayo nga tao, buutan, kugihan. Muna ang makita sa usa ka tawo nga tinuod nga naghigugma sa ihang isig tao sama ka sa gibuhat ni Jesus. Kaya ang gugma igsoon, mauna ang naglangkob sa tanang kasuguan. Mauna ang nagbugkos sa tanan nga mga kasuguan. Yung mong tan-awan ang Biblia sa Roma
13, 9, yun siya. Kay ang mga sugo sama sa ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, ug uban pa nga mga sugo, yun siya, nalangkob sa usalang kasugo nga nagaingon. Higugma ang imong sikataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kung imong tanaw ang paghigugma nato sa tong isigkatao, kung gihigugma nato atong isigkatao, naagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa grasya sa Ginoo nga naghatag sa atong kusog para mahigugma sa atong isigkatao, mabuhat nimo katong ginaingon sa balaod nga ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pagpangawat, ayaw kaibog o katon uban pang mga kasuguan. Tungod kay ang gugma mao ang sikreto para mabuhat nimo ang mga kasuguan igsoon. Amen. Kung imong tan-awon, ang paghigugma mao ang pagtuman sa kasuguan. Kung padayon nato sa verse 10, yun siya, kung higugmaon nato ato isigataw, dili kita magbuhat og dautan kanila. Mao kana nga kun aduna kitay paghigugma, gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Dili lang day katong pag-ayo pagpangawat, pagpatay, panapaw, o pagsimbag Dios igsoon, kun dili ang tibuok nga kasuguan sa Dios atong natuman sa diha nga atong ginapraktis ang atong kaugalingon sa paghigugma ngadto sa atong isig katao. Kay kung gihugugma nato atong isig katao igsoon, dili ka ganahan mo pasakit sa iya. Dili ka ganahan magpakaulaw mo pakaulaw sa iya. Dili ka ganahan mo pasagad sa iya. Kung dili imo siyang amumahon, kung dili imo siyang tabangan, imo siyang ligunon, kung tinuoray kang nahigugma sa iya. Sa gibuhat ni Jesus nga ni kanato ba? Ang gibuhat ni Jesus tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato, sama sa ato akong gi-share sa inyo atong last Sunday, nga tungod sa iyang dakong gugma, sa panahon nga kita patay at ubangan sa Dios tungod sa atong mga sala, si Kristo namatay dito sa cross aron kita mahimong matarong. Amen. Manang ang mga tao igsoon nga nagasunod or naga pamati ni ining maong mga pagtulunan, ni ining maong mga kasuguan, makita nimo nga bulahan kay ang tao nga halimbawa na mga ginatudlo nga mga pagtulunan nga gikan sa pulong sa Dios nga mo nay ginaingon nato ba nga kamatuoran tungod kay ang paghigugma igsoon og si Kristo usara. Si Kristo mao ang gugma, si Kristo ang grasya, ang kamatuoran, siya ang gugma ug siya ang naa sa atoa. Sa to pa kung imong tan-aw, naa diri ang gugma, naa diri ang grasya, naa diri ang kamatuoran tungod kay siya man nagpuyo sa atoa. Munang ang tao nga nagapractice sa iyang kaugalingon, nagapaminaw sa kung unsa ang ginaingon, ginasulti sa balahang espiritu sa iyang kinabuhi, ug nagatuman ni ini, especially ang paghigugma ngadto sa iyang isigkatawo, is mahimo kang maayong tao ngadto sa uban, mahimo kang maayong palig-ignan ngadto sa uban. Munang bulahan ang tao nga nagasunod ni ining maong mga kasuguan. Kay kung imong tan-awon ang Salmo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2, yun siya, bulahan ang tao nga wala nagakinabuhi sumala sa tambag sa daotang mga tao. Okay, kung imong tan-aw sa verse 1, makita nato nga ang usa ka tawo nga nagapaminaw sa mga pagtulunan nga gikan sa Biblia, sa mga tambag nga maayo nga makahatag kaayuhan sa iyang kinabuhi, bulahan siya. Kaya naman, wala nagasunod sa ug wala nagasunod sa ginabuhat sa mga kasala ug wala nagapakig-uban sa mga bugal-bugalon. Kundili nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudluan nga gikan sa Ginoo. Kini mga tao nga nagapaminaw sa atong ginatudlo nga naa sa Biblia, nga mao ang kamatuoran, nga mao'y maghatag og panaghiusa ug gugmangadto sa matag usa, makita kanimo kanang tawhana nga mahimo siyang bulahan. Isa, kung dili nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudluan nga gikan sa Ginoo ug nagapamalandong siya ni ini adlaw ug gabi, kanang mga tawhana igsoon nga nagapamalandong sa mga ginatudlo sa mga pastor, sa mga ginatudlo sa mga tao nga naa diha sa Biblia. Ayon siya sa verse 3, ayon siya, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Okay, kung makikita ka og kahoy nga naa sa tunga sa disyerto, nag-inusara lang nga walay tubig, unsay posibleng mahitabo niya? Payat? Wala kayo'y dahon?
ug dili makapamunga. Pero ang kahoy, makikita kag mga kahoy nga naa daplin sa sapa. Unsa imong makita, grabe ka tambok, grabe ka green ang mga dahon, grabe ka presko nga tan-awon, grabe kanang kung mungahay manggaling siya, mubunga siya og nindot og tamis og kanang makita siya nga maayo sa pananaw sa tao. Ingon ana ang usa ka tawo igsoon nga naga kalipay sa pagsunod sa katudluan nga gikan sa tong buhi nga Dios. And siya mamunga sa mamunga sa panahon sa timbunga ug dili malaya ang mga dahon. Okay, mayon ka nga pastor. Unsa ba ang tao di ay naay dahon? Okay, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon kining tanan mura pag idara na ka presko gihapon kang tan-awon, malipayon gihapon kang tan-awon, bata gihapon kang tan-awon, blessed gihapon ka kay kang tan-awon, abtik gihapon kay kang tan-awon tungod kay saad na sa Ginoo. Gikumparas ang atong kinabuhi sa usa ka tanom nga naa daplin sa tubig. O ingon ana usab ang kinabuhi nimo igsoon sa diha nga nagasunod ka sa mga katudluan nga gikan sa atong buhi nga Dios sama sa atong ginatudlo karong gabion ng mga igsoon. Amen. And siya dili malaya ang mga dahon ug ang tanan niyang buhaton magmalamposon. Ang mga tao nga nagapaminaw, nagapamalandong sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga pastors, especially sa mga pastors nga nakasabot sa grasya sa Dios, makita nimo ang ilang kinabuhi nga grabe kamalampuson. Bisan unsa ilang buhaton, negosyo man, trabaho, kaumahan man, makahiyupan ilang ginabuhat, naay prosperity sa ilang kinabuhi, naay pabor. Bisan unsay makakahitabo, naay pabor nga gikan sa Ginoo, naay kalipay nga gikan sa atong buhi nga Dios igsoon. Kung imong tanaw igsoon, mao kini ang mga bunga or mga pakapin nga mga butang nga gihatag sa Ginoo sa atoa gikan sa kaluwasan. Ang kaluwasan gihatag sa Ginoo sa atoa na ay mga pakapin kanang tanan. Dili lang kay atong espiritual ang giluwas, kundi ang tanang aspeto sa atong kinabuhi, financial, physical, material, and spiritual. Ug imo nang ma-enjoy igsoon sa diha nga aduna kay kalipay sa pagsunod sa mga kasuguan, mga katudluan nga gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kaya nga naman kini nga mga pagtulunan gamhanan tungod kay kini gikan sa atong buhi nga Dios. Espesyal ang pulong sa Ginoo. Gamhanan kini. Kung imong tan-aw ning Hebrehanon chapter 4 verse 12, isa kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab, mudulot kini sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu ug hangtod sa mga lutalutahan ug sa utok sa bukog. Nasayra niya ang mga butang nga ginahuna-huna ug ginapangandoy sa mga tao. Kining atong ginatudlo karon, kining kamatuoran nga gikan sa Biblia, kining kamatuoran nga gikan sa balang espiritu nga mo iyang gipadayag ganikan nato igsoon, gamhanan kini. Ang pulong nga gikan sa tong buhi nga Dios, gamhanan kini kung salag ang espada nga duhay sulab, hait kaayo, mas hait pa ang pulong sa Ginoo tungod kay mudulot kini sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu ug hangtod sa mga lutalutahan ug sa utok sa bukog. Amen. Ingon ana ka, grabe ka, hait ka, mudulot ang pulong sa Ginoo. Walay ingon nga gahi nga dili madutlan. Walay kasing-kasing nga grabe ka gahi nga dili madutlan sa diha nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Dios nasayod sa mga butang nga ginahuna-una o ginapangandoy nimo. Unsa may imong ginapangandoy karon? Unsa may imong ginahuna-una karon? Ang pulong sa Dios nahibalo, nasayod siya, nakabalo siya kung unsa ang imong gihuna-huna o imong ginapangandoy sa kinabuhi. O kanang imong mga pangandoy, imo nang masinatian sa diha nga imo kining adlaw-adlawon sa pag-meditate, pagbalanse, pagbansay-bansay ang pulong sa Ginoo ug imong ginatun-an ug imong gina-practice, gina-apply sa imong kinabuhi. Imong masinatian kung unsa ang imong ginapangandoy sa imong kinabuhi. Amen. Manang sa atong panahon karon igsoon naanam kita sa mga kaulahian nga panahon naana sa ta sa ginatawag og end times. Dili pa man gid ni Mount Revelation, but naana ta sa ginatawag og end times. Pasayod ko nga naana ta sa end times because ang grasya sa Ginoo
grabe na ang pagkaylap ni ini halos na ngadto sa tibuok kalibutan, especially diri sa Davao. Makita nimo, madunggan nimo ang mga testimony sa ubang mga pastors nga daghan na kay mga pastors sa nagkalaing denominasyon, mga sikta nga nagtipon-tipon na og naghisgot mahitungod sa grasya sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Kay naa naman ta sa kaulahiyang panahon igsoon, ingon pa sa ang pulong sa Ginoo nga atong basahon ang Roma 13:11 sa kinahanglan buhaton ninyo kini tungod kay nasayod kamo nga karon na ang panahon nga kinahanglan magmata na kamo, kay ang kahimpitan sa atong kaluwasan mas hadool na karon kaysa pagsunod nato sa pagtuo kang Hesukristo. Kaya mo tan-awon, masabay atong buhaton. Masabay atong buhaton para masayran nato. O tungod kay naa naman ta sa hadool na ba ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. Masabay atong buhaton. Sa verse 12 hangtod sa 13, ingon siya. Siya ang kangitngit hapit na muhuman ug ang kahayag hapit na gayod moabot. Okay. Masabay atong kinahanglan buhaton. Siya, busa isalikway na nato ang daan nga mga buluhaton sa kangitngit. Unsa man yung daan nga mga buluhaton sa kangitngit? Okay, katong sa una nga nagainom ta, nagasigarilyo ta, nagabarkada ta, nagabuhat ta og dili maayo sa mata sa Ginoo. Siya, ato na nang isalikway. Ato na nang tanggalon sa atong kinabuhi. Katong mga kinabuhi nato nga mga pamaagi nato nga nauyon sa kalibutan, ingon ang Biblia, tanggalon na nato kay naman hapit na ang atong kahimpitan sa atong kaluwasan, duol na kaayo. Siya, og isulob nato ang maayo nga kinabuhi, isip hinagiban natong mga anaa na sa kahayag. Usa itong hinagiban karon sa atong pagkabalo sa kamatuoran, ang maayong kinabuhi. Ang armas nato karon nga gamiton sa Ginoo is ikaw ang imong pagkamaayo ngadto sa uban. Ug maunay makita nila nga ang Dios nga imong gilagaran tinuod ug dili bakakon. Kaya naman makita sa imong kinabuhi nga ikaw maayo, nga ikaw buutan ni bisan kinsa nga tao, wala kay pinalabi, wala kay ginatan-aw kung unsa sila sitwasyon sa ilang kinabuhi, kung pobre ba sila, dato ba sila, bright ba sila, bugo ba sila, guwapo ba sila, guwapa ba sila, wala na ka nagbase kung unsa ang ilahang sitwasyon sa kinabuhi, kung dili ang imong ginapakita is ang imong pagkamaayo tungod sa kamaayo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Siya, dili kita magubog-ubog o kaha magapil-apil sa mga kahilayan. Dili kita makihilawas-gawas sa kaminyoon o kaha magbuhat sa bisan unsang matang sa malaway nga buhat. Dili kita makig-away o kaha masina. Kini mga butang nga kung yung tan-an sa Apostol Pablo, insan likayan na nato ni mga butang nga tungod kay dili kini makaayo sa atong kinabuhi, sa atong pagpaabot sa kanang kahimpitan sa atong kaluwasan nga giandam giprepara na sa ato ang buhi nga Dios. Munang sa atong panahon karon kinahanglan ang pagpangandam. Hallelujah. Lahi po itong ginaingon sa uban nga pagpangandam kay base mo balik ang Ginoo dili ka maluwas. Ato ay igsoon karon mangandam ta sa tanan natong pagabuhaton kay para dili ta makalitan nga mubalik ang atong buhi ni Dios. Amen? Yan siya. Ang unang Tesalonica 5:4-7. Yan siya. Apan kamo mga igsoon, wala mangitngiti ang inyong mga hunahuna. Mahitungod ini busa kun moabot ang Ginoo nga sama sa pag-abot sa usa ka kawatan, dili na kamo makalitan kay kitang tanan nalamdagan na sa kamatuoran. Unsang klaseng kamatuoran? Kining naghatag sa tong tinuod nga kagawasan nga pinaagi sa grasya sa tong buhi nga Dios. Ikaw naluwas, pinaagi sa iyang gibuhat dito sa cross, ikaw nagkaroon og paglaom ug makaabot ka dito sa langit, nga dili ka kapanghambog kung tungod kay kini gasa nga gikan sa tong buhi nga Dios. Mo na ang kamatuoran, mo nang dili na ka makalitan ni anang mga butang nga tungod kay nalamdagan na ang imong panghunahuna, wala na mangit-ngiti og di klaro na kay para sa imuha. O kitang tanan ansa ug niya pa sa verse 5, kitang tanan nalamdagan na sa kamatuoran, wala na kita sa kangit-ngit. Busa dili nato sundon ang uban nga nakatulog.
Hinoon pag magbantay kita ug magpugong sa pagbuhat sa dili maayo. Kay ang mga tao nga nangitnitan wala nagabantay o kanunay lang nga nagakatulog ug hubog-hubog. Kung imong tan-awon ni daghan mga Kristohanon karon nga walay pagbantay sa ilang kinabuhi. Nagsalig na sila nga luwas sila apan ang ilang kinabuhi o ilang kinabuhi wala na nahiuyon tungod kay mali ang ilang pagsabot sa grasya sa tong buhi ni Dios. Mo bitaw nang amo gid pinagi sa tabang sa Ginoo, amo gid nga ginapaningkamutan ni Pastor ni nga maprotektahan gyud ang gospel of grace nga dili gyud mahaluan o dili maayo tungod kay ang grasya, ang ebanghelyo sa grasya nadaot na ni atong unang panahon pa o karon nga gipaabot ni sa ato ning tabangan igsoon sa pagprotekta pinaagi sa tabang sa tong buhi nga Dios nga dili nato mahugawan ang tinuod nga ebanghelyo aron ang mga tao nga nagapaminaw ug nagasunod kanato dili na mo palayo sa ato kun dili adto na sila tinuod nga paglaom tungod kinasayod jud ko nga ang ebanghelyo sa grasya mao ni ang atong gikinahanglan aron kita makalahutay sa tong pag-alagad sa atong buhi nga Dios ug magkahiusa kita sa pag-alagad ngadto kaniya. Unsa pa yang giingon sa unang Tesalonica 5:8 isa apan tungod kay nalamdagan na kita magbantay kita ug magpugong sa pagbuhat sa dili maayo. Nganong magpugong man ta. Okay. Daghan kay mga pangutana ako na encounter ana para sa anang sigarilyo, inom, mga bisyo. Ingon ko tinuod man na ang ginabawal. Kay nga naman makadaot na sa imong kaugalingon. Makadaot na sa imong lawas. Dili gusto ang Dios nga ang imong lawas nga templo sa balaang espiritu imong hugaw-hugawan, imong sakiton. Tungod kay mahal ang pagpalit sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya gamiton nato isip panagang sa dughan ang atong pagtuo sa Dios ug ang atong paghigugma sa uban ug gamiton nato isip kalo ang atong paglaom nga luwason kita sa Dios. Sa atong kinabuhi karon in these last days naay mga butang nga ingon sa Apostol Pablo nga magamit nato sa atong panahon karon. Kaya gamiton nato nga panagang sa dughan ang atong pagtuo. Ang atong pagtuo mahimong panagang shield of faith ug ang atong paghigugma sa uban ug gamiton nato isip kalo ang atong paglaom nga luwason kita sa Dios. Ibutang sa imong ulo ingon nga kalo ang paglaom tinuod nga paglaom nga ang Dios muluwas nimo og dili kaniya pasagdan. Ingon pagid ang Roma 13:14 siya hinuno ang kinaiya sa Ginoong Hesukristo ang angay makita sa inyong kinabuhi ug dili ninyo hatagan o higayon ang inyong tawhanon nga kinaya sa pagbuhat ug daotan. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, ang imong tan-awon, mamahimo lang ka nga ang imong kinabuhi mahisama kang Kristo sa diha nga imong ginaalaw ang balaang espiritu nga nagasulti nagatudlo sa imuha sa kung unsa ang mga maayong buhat, mga maayong butang nga gusto niya ipabuhat sa atong mga kinabuhi. Amen. Isa, kinaiya ni Ginoong Hesukristo ang angay makita sa inyong kinabuhi. Dili ato kay matud pa mahal ang pagpalit sa Dios sa atong kinabuhi. Muna sa ato in these last days pinaagi sa tabang sa balaang espiritu nga naa sa ato ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo makita dinhi sa atong kinabuhi. Bisan asa ta. O ingon pagid ang Kolosas 3:1 hangtod sa 2 siya busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo. Siya tinguhaan ninyo ang mga butang nga ato sa langit. Kay nabanhaw man ta uban ni Kristo, namatay man ta sa diha nga nagpabautismo ta, gilubong ta sa tubig, simbolo na sa atong kamatayon, gikan sa sala, gikan sa kalibutan. O tungod kay si Kristo nabanhaw o kita usab gibanhaw ni Kristo, ingon siya tinguhaon nato ang mga butang nga ato sa langit. Nganong ang langit nun magyud ang gusto sa pulong sa Dios o gusto ni Apostol Pablo o gusto sa Ginoo o sa balaang espiritu nga naa kanato nga may atong tinguhaon. Tungod kay ang kalibutanon nga mga butang igsoon temporary.
Ang tuwa sa langit ang eternal, walay katapusan, walay kahumanan, dili mausab ug mauna ang ginapangandoy sa kadaghanan. Ilabi na katong mga tao nga nakasabot na sa grasya sa Ginoo, o katong mga tao nga nagpagamit sa atong buhi nga Dios, nakabasa sa tinuod nga kamatuoran. O kining mga butang nga na-address kalibutan ikson, temporary apan magamit nimo ni sa imong ministry para sa Ginoo. Unya siya, tinghwaa ang mga butang langit nun. Ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Kay naa dito ang pinaka the best nga giandam sa Ginoo sa tuwa. Verse 2 siya, isentro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langit nun, dili sa mga butang nga kalibutanon. Kay dili sa tong at kinabuhi sa kalibutan karon usahay mabisi pata sa tong mga trabaho, mabisi pata sa tong mga buluhaton, pero ayaw kalimti igsuon ang mga butang nga langit nun. Ayaw kalimti kanunay isentro sa imong hunahuna nga sa tanan nimong buhaton kana tungod kay naa si Kristo naguban sa imo, na si Kristo nagtabang sa imo. In verse 3, and siya kay namatay na kamo diha sa inyong daan nga kinabuhi, ug ang inyong bag-o nga kinabuhi kinatago na diha sa Dios uban ni Kristo. Asa na atong kinabuhi? Gitago ngadto sa Dios, diha sa Dios ngadto kang Kristo. Si Kristo mao ang inyong kinabuhi. Okay, ingnon ti karon, si Kristo ang imong kinabuhi. Kanang imong kinabuhi tungod sa imong pagtuo, kanang imong kinabuhi dili na ikaw ang tag-iya. Si Kristo na ang imong kinabuhi. Si Kristo na ang tanan alang kanimo. Mo tong giingon ni Apostol Pablo sa Pilipos, and siya, kung mamatay man ako, alang ko kang Kristo. Kung magbuhi man ako, alang gihapon ko kang Kristo. Mamatay man ako o mabuhi, para ako kang Kristo. Man akong imong tan-awon dire, si Kristo ang atong kinabuhi. Si Kristo ang imong kusog. Si Kristo ang imong kaalam. Si Kristo ang imong pabor. Si Kristo ang imong protection. Si Kristo ang imong kalipay, imong kalinaw, ang imong pagkamatarong. Amen? Yan siya. O sa pag-abot sa adlaw nga ipadayag siya, si Kristo lang ba ipadayag? Dili. Ipadayag usab kamo uban kaniya nga may gahom o dungog. Sa panahon nga ipadayag ta, inubanan sa gahom o kadungganan sa atong kinabuhi. Verse 8 sa Colossus 3. Ngayon siya, apan karon kinahanglan isalikway na ninyo kining tanan, ang kapungot, ang kasuko, ang pagdumot, ang pagbutang-butang o pagsulti sa mga malaway nga mga pulong. Nga naman, dili na makapahimot sa Ginoo. Verse 9 o 10. Siya, ayaw kong pagbakak sa usag-usa tungod kay gihukas na nato ang atong daan o dautan nga kinaiya. O karon nagsulob na kita sa bag-o nga kinaiya. Kaya mga tanda ko sa inyo karon, kung nagsulob naman sa bag-o nga kinaiya, naa si Kristo sa inyo ha, makapamakak pa ba gihapon mo? Dili gihapon siya mahiwasan. Ngayon siya, hukasan na, tanggalan na. Saan mo na ito pagtanggal, pastor? Saan mo na ito pagtanggal? Lisod man kaayo. Okay. Isentro na ito atong mga nahuna kay Kristo. I-practice na ito. Magtuon ta sa pulong sa Dios. Amen? Magdahig ta sa Ginoo. Magampo ta sa iya. Makikistorya ta sa iya. Sa diha nga nakay intimate relationship sa Ginoo, makita nimo ang imong kinabuhi nga. Ang barabag, bisag na problema, mapasalamaton gyapon ka sa Ginoo. Bisag na mga kabalaka, nagadahig gyapon ka sa Ginoo. Bisag na mga kakulangon, nagapasalamat gyapon ka sa Ginoo. Ingon ana ang mamahimong resulta sa imong kinabuhi sa diha na kay intimate relationship sa Ginoo. So, amen? Verse 10, ano siya? O karon nagsulob na kita sa bag-o nga kinaiya. O kini padayon nga ginabag-o kanunay sa Dios nga magbubuhat ni ini. Aron may sama kita kaniya, ug aron mailhan gayon nato siya. Okay? Kinsay nag-usab sa atong kinabuhi? Di ba? Nagsulob na kita og bag-o nga kinaiya. O kining bag-o nga kinaiya, padayon nga ginabag-o kanunay sa Dios nga magbubuhat ni ini. Isuloban ka, kita, dili gid nato kaya mo padayon sa pagbag-o ni ini. Pero kay ang Dios nga nagtawag sa atoa, ang Dios nga nagpuyo sa atoa, ang Dios nga atong gituuhan og gisalig ang tabang sa atoa, kanunay og padayon nga nagabag-o sa atong kinabuhi. Aron mahisama kita kang Kristo. Og aron mailhan gayon nato siya. Sa diha nga kanunay kay nakiistorya sa Ginoo, diha nimo makita na ang Dios grabe siya ka mahigugmaon sa imo. O kana nga gugma mo reflect na diha sa imong kinabuhi. Amen?
Lastly, mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga ni kanato is kanunay gid siya. Ingon siya ganina sa atong gibasa sa Biblia nga isentro nato ang atong panghunahuna sa Colosas 3:2. Nya, kung iyo pong tan-awon ang Romans 12 chapter 12 verse 1, and siya busa mga igsoon tungod sa kaluoy sa Dios kanato nagahangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios. Siya ayaw kang pagsunod sa mga gawi sa mga tao nin kadibutana. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios kung unsa ang maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Unsay atong kanang trabaho igsoon atong tugutan ang balaang espiritu nga naa sa atong kinabuhi nga muusab sa atong hunahuna, mubag-o sa atong hunahuna para ngano aron masayran nato kung unsa ang maayo, ang hingpit ug ang makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Amen. Igsoon ang pulong sa Ginoo mao gina atong gabay. Mao na ang atong magamit sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Mayon ka nga ang tao makasasala man, masipyat man gid ang tao, dili man gid makapugong usahay. Pero salamat sa Ginoo igsoon kay siya ang kanunay nagapag-ungan ni kanato, naga-change sa atong kinabuhi aron sa ngadto-ngadto mahisama kita kang Kristo igsoon. Amen. Hallelujah. Magapasalamat sa pulong igsoon. Magampo ta mahanang mga langit ng salamat God sa imong mga pulong karong gabi una nga nakadasig na usab kanamo. Nagapahinumdum kanamo sa paghigugma ay tungod kay sa imong pulong ang paghigugma mao'y pagtuman sa tanang kasuguan. Dili usa lang kasugo kundi tanang kasuguan Ginoo. And I believe Lord nga kini nga mga pulong magamit namo sa imong pag-alagad hangtod sa imong pagbalik nga nagapaabot kami kanimo God. We honor you Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Oh, amen. Magapadayon tayo sa nato sa atong communion. Okay? Kung kisa itong ready diha sa ilang panimalay, ibayan na ito ang bread. Ato ni isa, ato ni celebrate kung unsang ibuhat ni Kristo dito sa cross tungkol kay dako kinig kahimuan, dako kinig kadaugan alang sa atong mga kinabuhi. Ibayan na ito ang bread sa gabi diha sa Jesus. Mikuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios. Giya kinig pikas-pikas o giya gihatag siya matinuod buingon siya. Kiningapan nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos ng sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanato. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong lawas God nga midawat sa tanang sakripisyo, tanang labod, imong giangkon ang tanang Lord, imong gipalansangan ang tanang balatian, pinaagi sa imong mga labod kami na maayo. Lord, more than 2,000 years ago, humana, wala pa may natao, gibahiran na nimo ang tanan, alam ka na mo. O Lord, matod pa nila nga nung dili man automatic yung gibahiran man kaya, Lord, ang tanan lang nga mutuo o musalig sa imong gibuhat dito sa cross, maulang ang makasinati sa kaayuhan nga imong gibahiran dito sa cross, nga imong gipalansangan dito sa cross more than 2,000 years ago. Lord Jesus, ingon ka sa imong pulong in verse 4:17 kung unsa ka karon, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa trono sa amahan nga malipayon, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa trono sa amahan nga malinaw, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa trono sa amahan nga matarong, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay balatian, mausab kami. Wala kay TB, wala kay high blood, dili ka cancerous, wala kay pneumonia, wala kay tumor, or dili ka diabetic, wala kay bisan unsang klaseng sakit, mausab kami. Amo lang gidadeklaragahan. O salamat Lord. Ang tanan, we honor you God. In Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. So sa mga gabi nga gabi ang Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya matinanong mingon siya kini ako pa nga nagsimulo sa akong dugo nga may nagdala sa bago nga kubinanting walay katapusan buhata kini alang sa paghandom kanako kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God
ang dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Dugo nga naglimpyo sa among mga sala. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Wala pa mi nataw, Lord, imo nang gibayran ang tanan dito sa cross. Nahimo ang tanang fulfillment, Lord, sa diha nga ang pagtuo nga imong gigasa alang kanang iabot sa among kinabuhi. Amon ang na-enjoy, God. O salamat, Lord, diha sa imong dugo, God. Nagadagay dahil mga kaayuhan o mga panalangin. That's why karong gabi na amo ka nang ginaklaim sa among kinabuhi. Nga kana nga makaayuhan, kana nga mga panalangin, magamanifesto na sa makagusanap ka kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. Salamat, Lord. Meaning, matahong kagabi ang Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga pulong, God, nga kanunay nagapahinumdom, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan nga nagasubaybay ni ini online. Salamat, Lord, sa pagpakiguban kanila, pagpanalangin kanila, pagkiya kanila, pagtabang kanila. Heaven, Lord, ay mga katawhan karon nga nagapaminaw ni ini nga adunay gipangbati sa ilang pisikal nga panglawas, God. Salamat, Lord, dili mo buang imong kamot, dili gamay kun dili taas kini og dako nga kayang mukabot sa ilang mga ginapangbati, Ginoo. From head to foot, Lord, I declare, I release, Lord, kumpletong kaayuhan, physically, financially, material, and spiritually, God. Salamat, Lord, sa pagkamaayo sa matag usagan. Salamat, Lord, ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Salamat, Lord, sa pagpanalangin. Uban sa kinabuhi ni Pastor ni Rod Ketson, God, uban kay Sir Yani, salamat, Lord, sa pagkikuban kanila, paggiya kanila, pagtabang kanila in every way. Every, Lord, at ang pamilya, God, sa inyong Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa tanang atindi sa inyong Covenant in Christ. Salamat, Lord, sa pagpanalangin, God. Heaven, Lord, ang home church dito sa Batinaw, God. Salamat, Lord, ikaw ang maghahanay ni anak sa kami na crusade, Lord. Salamat, Lord, ikaw maghahanay ni anak, God. Sa tanang buluhaton, God, ikaw, Lord, ang maghahanay amo ginay kumitar nga nakanim ginotong kay Lord. Ang aside gid kami, God, wala gid kami mahimo, God, kung wala ka. Ang nasa sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation. Nasa sa Pilipinas, Father, we declare the Philippines is for Christ, our President, our Vice President, Lord, ang kaluwasan, tanang dumala sa mga nasod, Lord, ang kaluwasan, ang pagkamatarong, o ang protection magauban kaila, ang kaalam ug ibadong nga mo'y magatudlo kanila, God, sa kung unsa ang kaayuhan alang sa libong Pilipinas, Ginoo. Lord, ang among mga leaders, God, mahimong hadlokon nga na kanim, Ginoo, tungod kay Lord inyong kasamong pulong nga bulahan ang usa ka nasod kung ang nagadumala niini mahadlokon nga na kanim, Ginoo. Salamat yan sa imong pagkamaayo, sa imong pagbuhaton, God, sa matag usa sa tanan nga subaybay niini sa ilang pamilya, panimalay karon nga nagpaminaw, ikaw ang nagabisita kanila, God. Salamat, Lord, sa mga source of income sa mga katawan, negosyo, trabaho, mga projects. Salamat, Lord, sa pagpanalangin, kahayupan, kaumahan. Salamat, Lord, sa pagpanalangin. O karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magatabang kaninyo, ang Dios magasapwang kaninyo, o ang dungog ug himaya, gikan karon og hangtod sa walay katapusan, iya lamang sa tungbuhi nga Dios, o nga tanang anak sa Dios, moingon og amen o amen. Salamat mga igsoon sa higayon nga inyong gihatag. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan og mga adlaw magkita-kita na pud mo sa church, sa New Covenant in Christ, kay kami ugma dito naman pud mi sa home church na to dito sa Batinaw. Inampo ay tabangin mi ninyo sa pag-ampo nga ang Dios magahanay provide sa tanang pagkinahanglan o kanatong tanan, ang kalipay ang kalinaw gikan sa Ginoo mana kaninyong tanan. Shalom, bye bye, God bless.